Itong daygon hinayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon sa tanang panahon. Kumarika o Hesus, kami kami sa among pagpamalandong, pagbusog sa among kaugalingon tinaagi sa imong buhi balaan nito. Ikaduhang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga-Corinto, kapitulo 9 bersikulo 7. Nga kinahanglan gyud kitang tanan muhatag ngadto sa Ginoo, dili tungod kay napugos lang ta or gipugos ta, kundi kinahanglan gyud muhatag ta sa Ginoo nga malipayon, kinasing-kasing, kay ang Ginoo malipay gyud ngadto sa tao nga muhatag nga malipayon. Mao na ni ang kinabuhi nato, isip mga pare mudawat sa yugo sa misyon nga gisango ni Hesus alang kanatong tanan nga mo tuo naminaw o musunod kaniya diha sa atuang bokasyon, tawag sa pagkapari nga kinahanglan yun kaning pagtubag niya ni mao gini ang paghatag ngadto sa Ginoo, giving back to God, retribution to God, bayad sa atong mga sala. Bitaw kinahanglan kinasing-kasing malipayon ta nga mohimo ni mo na importante na pagpangalagad, malipayon. Dili kay napugos lang or dili kay naatay giagap nga madawat nga kaayuhan, material man or unsa na diya. Kinahanglan hatag ta diyan kay tungod kay mao ni atong gusto, tungod kay malipayon ta nga mohatag ini. Nagauban ako kanimo Maria diya sa imong ba mga pagdaig sa Ginoo ang Dios, mana kanimo mao nga ang sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkailangan nga sa London, naminaw ka sa Ginoo sa tanang kayo. Santa Maria, piniling inahan sa Dios nga puno ako sa pagpasalamat ko sa aron ako mandam sa akong kamatayon. Buhaton ako kuno ng Dios sa kalubot. Nagadaig ako kanimo, langit nung amahan gibalaan ako imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong kriyan, imong pagbuot mo ay matuman ikaw nga akong kalanong Ginoo. Sa duwa ko ingon nga ako pasay dugay kayong salamat nga giway mo ako sa mga panulay. Puntugon ko kanunay mga kaaway kay mo man ang ingarian ng gawon maya hangtod sa kamuturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga magahom sa katanan, Dios nga mahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo sa Dios ug kanta sa sinugdan karon sa tanang panahon. Ng grasya sa Ginoong Hesukristo manaon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan.